Kay mayong buntag sa tanan mga kaigsunan. Salamat sa atong buhi nga Dios nga yan usab tang gihatagag panahon nga makapaminaw sa iyang mga pulong. Ining buntaga mga kaigsunan, naandam na ang atong mga kasing-kasing, naandam na ang atong unahuna tungod kay nakahimo naman tas pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ang atong hisgutan ining buntaga mga kaigsunan, dili ta magkuha sa libro sa Salmo. Psalm chapter 19, dili ta magkuha sa mensahe ining buntaga. Ang ako nga Bible, King James Version. Uban siro gadala og NIV version, New King James Version, pero ang ako nga gidala karon King James Version mo na nga basin og makaingon mga lahi sa inyong nga Biblia. Psalm chapter 19 verses number 7 paingon sa 11. Psalm chapter 19 verses number 7 to 11. Akong basahon mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. Ingon diri sa pulong sa Dios. Okay. Matud pa rin, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. 10. More to be desired are they than gold, yea, than much fine gold. Sweeter also than honey and the honeycomb. 11. Moreover by them is thy servant warned, and in keeping of them there is great reward. Lord, panalangini ang imong mga pulong ning taknaa sa kabuntagon. Gamita kining imong ubos nga alagad. Akong giilang nga kun wala ka, wala ko'y mahimo. Salamat Lord nga ang imong mapulong karon maghatag kinig encouragement sa imong makatawhan. Malipay kami nga magpatalinghog sa imong mapulong. O dear Holy Spirit, among invite ang imong presensya sa among taliwala karon. Makigsulti ka sa matag usa sa imong makatawhan nga naa nining mga dapit. Dalaygon ka sa walay katapusan, imo ang himaya dugong mapagpasalamat. This I pray in Jesus' name. Amen. Now, ining buntaga mga kaigsunan atong isgutan, magisgutan mahitungod sa scripture, mahitungod sa pulong sa Ginoo, Biblia. Atong makaplagan mga kaigsunan, kung atong tanawon ang 2 Timothy 3:16-17, ingon gyud si Apostle Paul, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. So ang Biblia nga atong gigamit, atong gidaladala mga kaigsuunan, dako kayo ni siya og katabang sa atong kinabuhi. Kay imong tan-awon John chapter 1 verse 1, matud pa sa pulong sa Ginoo, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kining gidala to nga Bible ni Dios, gitawag siya og written word. Ang living word, gitawag siya written word. Ang living word mo si Jesus Christ. Written word ni siya, munang di nato ni simbahon. Pero nahibalot ta mga kaigsunan nga kining atong gidala nga Biblia pulong ni sa Dios. Amen? Pulong sa Dios. Ginamit ang mga balaang tao sa Ginoo. Now, focus ta sa atong gibasa karon.
Makita na ito makaigsunan nga ining gikan sa verse 7 paingon sa 11 sa Psalm chapter 19. Unang butang atong tan-awon karon, the title of the Word of God. Makita na ito nga dunay unom ka title sa pulong sa Ginoo nga atong gibasa. Una, ang pulong sa Ginoo gitawag siya og law, kun Torah, scripture. Ikaduha, gitawag siya og testimony, sumala sa atong gibasa. Ikatulo, gitawag siya og statutes. Ikaapat, gitawag siya og commandment. Ikalima, gitawag siya og fear. O ikaunom, judgment. Sato pa, mao ni ang title sa pulong sa Ginoo, sumala sa atong gibasa. Din ikaduha nga butang atong tan-awon karon, the characteristics of the Word of God. Unsa maday ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa. Tan-awa gala siya nga Bible. Di ba ang title sa pulong sa Ginoo matud pa sa verse 7, the law of the Lord is, unsa man diha sa inyong Bible? Perfect. So the characteristics of the Word of God is perfect. Sa ato pa, kining Biblia nga atong gidala, kumpleto ni. Walay sayop, walay sipyat, walay sobra, walay kulang. Complete ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, the law of the Lord is sure. Gawas nga ang pulong sa Ginoo, perfect, sure pa gyud. Muto ba mo? Nga ang pulong sa Ginoo, sure? Di ni kaduha-duhaan. Magbasa kag mga libro sa mga bantugan nga mga tao, ang Biblia dili malupigan nganuman. Pure Word of God. Ang pulong sa Ginoo. Di lang kay sure, ingon pa gyud the law of the Lord is perfect. Dayon gawas nga perfect, gawas nga sure, ang pulong sa Ginoo, tan-awa gali diha sa inyong screen, right. Perfect, sure, right. Sa ato pa, insakto ang pulong sa Ginoo. Diba? Nasa inyong Biblia? The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure. Dayon, pag-abot nimo diri sa verse 8, the statutes of the Lord are right. Dayon sa di lang kay right kundi ikaapat nga characteristics sa pulong sa Ginoo, gitawag siya pure. Sa ato pa, ang pulong sa Ginoo perfect, sure, right, pure. Walay sambog. Amen. Pure ni siya. Kakuha mo ng tuno. Di ba may tuno nga pag di ni mo butangan og tubig, imong pug-on diretso ang lubi, pure na nga tuno. Pero butangan na nagtubig, di na siya pure. Di ba? Ang pulong sa Ginoo walay sambog. Pure gyud ang pulong sa Dios. Then gawas nga pure ang pulong sa Ginoo, ikalima, clean. Makita gyapon niyo diha. Ang pulong sa Ginoo limpyo. Munang salamat kaayo nga duna tay Biblia. Unsay nakapasuperior sa atong pagtuo? Duna tay sure Word of God. Munay nakapasuperior sa atong pagtuo. Then ikaduha, do not tay assurance of salvation. Amen. Do not tay kasiguruhan sa atong kaluwasan. Ikatulo, langit ang atong padulngan. Nganuman, makita nato sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mao ni siya atong akanabang giya sa atong paglakaw ibabaw ining kalibutana. Ikaunom, nga karakteristik sa pulong sa Ginoo, una, perfect,
sure, right, pure, clean, katapusan, true. Tinuod ang pulong sa Ginoo. Amen? Di ni kaduha-duhaan. So anang area, makita na ito mga kaigsunan, ngano ako ning gisulti ninyo, aron nga adamor nga makonvince ta, nga kining Biblia nga atong gidala, kining pulong sa Ginoo nga atong gidala mga kaigsunan, dako kayo ning ikatabang sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Di ba nailhan nato ang Dios pinaagi sa pulong sa Ginoo? Nausab ang atong kinabuhi tungod sa pulong sa Ginoo. Amen? Nausab ang dagan sa atong pamilya tungod sa pulong sa Ginoo. Amen? Nausab ang atong panginabuhi tungod sa pulong sa Ginoo. Tanan nga kausaban nga miabot sa atong kinabuhi, related ni siya sa pulong sa Dios. Kay kun walay pulong sa Dios nga atong nabasa, atong nadungog, baloon sa nakang atong kinabuhi karon. Kay di man ta makaingon nga nakailata Ginoo kung wala ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Kay ang Bible nag-ingon, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Di ka makaingon sa imong pagtuo nga aduna kay pagtuo sa Dios, gawas kun ikaw nakapaminaw sa pulong sa Ginoo. Nakabig ko 1994. Ang akong edad ato, 14 ang akong edad ato. Dunay nagwali, dunay nag-crusade sa among barangay. Naminaw ko sa pulong sa Ginoo. Sa akong pagpaminaw sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios mo'y gigamit nga na-quicken ang akong kasing-kasing. Nga nakaila ko nga ako makasasala, nakaila ko nga nahibaw-an ako ang akong kaugalingon nga ako makasasala og nagkinahanglan kog mangluluwas og didto nako nahibaloi nakaplagi si Jesus Christ 1994 sa diyang naminaw ko sa pulong sa Ginoo. Sad to say nga sa atong panahon karon, gamay na lang kayong nakonbinsi sa pulong sa Ginoo kay nabisi sa ubang butang. Di ba Mateo 4:4? Unsa may gingon? Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Sulay kuno di ka mukaon og bisag isa lang kakananan sa usa ka adlaw unsay bation nimo. Maluya ka, kusgan ka og di ka kakaon. Di ba luya? Sa mausab nga paagi ang atong kalag, kung di ni mapakaon sa pulong sa Ginoo, maluya gid ka. Kung imong saligan adlaw Sunday lang, maminaw ka sa preaching, dili ka paigo alang sa imong kalag. Nganuman, adlaw-adlaw nagatubang tag mga nagkadaiyang sirkumstansya. Adlaw-adlaw nagatubang tag mga difficulties sa kinabuhi. Muna nga ang pulong sa Ginoo, muna'y bitamina sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Amen? Unsa ganito una, the title of the Word of God, law, testimony, statutes, commandment, fear, judgment. The characteristics of the Word of God, perfect, sure, right, pure, clean, true. Ikatulo nga puntos mga kaigsunan, the benefits of the Word of God. Unsa may benepisyo sa pulong sa Ginoo? Doon na gyapoy unom ka mga benefits nga atong makuha sa pulong sa Ginoo. Una nga benefits, matud Padre, the law of the Lord is perfect. Unsa may benefit? Converting the soul. Unsa gali? Ang benefit sa pulong sa Ginoo, converting the soul. Ang soul nga giskutan diri, nag-refer ni sa atong heart. Nag-refer ni sa atong heart mga kaigsunan. So ang benefits di ay diri sa pulong sa Ginoo, mukunbinsi siya, mutandog siya sa atong kasing-kasing. Nakaagi ba mo nga panahon nga nagmeditate ka sa pulong sa Ginoo, nakahila ka nga ikaw ra? Kinsa may nakaagian na?
Nganuman ang pulong sa Ginoo, matud pa sa Hebrews, ang pulong sa Ginoo gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab, mulagbas kini sa kinauyukan nga bahin sa atong bukog, bone marrow. Sa ato pa ang pulong sa Ginoo powerful. Amen. Gamhanan nga kung naa kay problema, sadyang mamalandong ka sa pulong sa Ginoo, ang imong problema pwedeng walaon sa pulong sa Dios. Dili tuba, dili bino ang makatabang sa imong problema. Ang makatabang sa atong problema, pulong sa Ginoo. Amen. Basic ni nga pagtulunan. Pareharagod sa prayer, gisigig tudlo sa iglesia, pero nganong daghan mang mga Kristohanon nga tapulan magampo. Ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, basic ni siya. Pero nganong daghan mang mga Kristohanon nga dili ganahan magbasa sa Biblia. Nga ang Biblia di ay dunay benefits. Unsa gali ang unang benefits sa pulong sa Ginoo? Converting the soul. Amen. Ikaduha nga benefit sa pulong sa Ginoo, di lamang nga mo convert sa atong kalag. Ikaduha, making wise the simple. Nagyapon na diha makita sa screen. Sa ato pa di ay ang pulong sa Ginoo, dili lamang nga mo convert sa atong kasing-kasing. Ikaduha nga benefits, making wise the simple. Sa ato pa ang pulong sa Ginoo, maghatag na tunig dugang kaalam. Amen? Kabantay mo nila ni Peter, natingala ang mga kadagkuan sa balaod. Sadyang nagwali sila si Peter sa pulong sa Ginoo. Ingon ang mga kadagkuan sa balaod, nakailaman taning matawhanaw, wa man ni ka-eskwela, wa man ni profession. Pero nganong grabe man ang ilang pagsulti sa pulong sa Ginoo. Di ay kay ang pulong sa Ginoo, ang benefits ani making wise the simple. Amen. Kang author sa Bible, Dios, Holy Spirit. Sa diha nga ang usa ka Kristohanon, sige siya pamalandong sa pulong sa Ginoo, magkamaalamon siya. Naa siya kaalam. Magdugang ang iyang kaalam. Unsa galit ang kalainan sa knowledge ug sa wisdom? Daghang mga taong knowledgeable pero dili wise. Kay ang wisdom di ay munay application sa knowledge. Wisdom is the application of sa imuha nga kahibalo. Kay kun taman lang ka sa kahibalo, walay pag-aplikar sa imong kinabuhi, dili ka maalamon. Pareha atong akong giingon, nga naay mga taong nahibalo nga ang bisan mga doctors, nahibalo nga ang sigarilyo makadaot. Di ba? Mingon siya nga, mingon na cigarette smoking is dangerous to your health. Doktor mingon nga makadaot sa lawas, pero nganong na may mga doktor nga manigarilyo. Naay kahibalo, pero wala maaplikar ang kahibalo niya sa iyang kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo, ang benefits na makuha nato sa pulong sa Ginoo. Matud pa sa atong gibasa, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Ikatulo nga benefit sa pulong sa Ginoo, the statutes of the Lord are right. Then unsa may benefits? Rejoicing the heart. Sa ito pa ikatulong nga benefit sa pulong sa Ginoo, rejoicing the heart. Sa ato pa di ay ang pulong sa Ginoo makalipay ni sa atong kasing-kasing. Amen. Makalipay ni sa atong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Muna nga samtang naminaw mo karon sa preaching sa pulong sa Dios, ang inyong kasing-kasing nalipay nganuman kay ang pulong sa Ginoo maghatag ni siya o kadabang ug naka sa kaguol, sadyang maminaw ka sa pulong sa Ginoo, malipay ka. Amen. Di lang kay malingaw kundi malipay ka nga nagyod sa imong sulod ba sa imong kasing-kasing.
Samtang mag-meditate ka, maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Muna ang ingon ako naman gisulti diri, gipangutana si John MacArthur sa mga Kristohanon nga, Mr. John MacArthur, unsa may sikreto nimo ngano nga grabe man ang malibro nga ang iyahang gisulat, mga nindot kaayo. Ingon si John MacArthur nga, ako way problema nako di nako problema ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang problema nako sadayang makasugod na gali kog tuon sa pulong sa Ginoo, dili nako ganahan muundang. Pero daghang mga Kristohanon ang problema ang pagsugod sa pagbasa. Pero si John MacArthur, ang iyang problema unsaon niya pagundang sadayang magsugod na siya tuon sa pulong sa Ginoo. Mga Kristohanon, ngano importante kaayo ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi? Naibalo ba mo nga sa atong panahon karon daghan na kaayong nagsuroy-suroy nga nagtudlo og sayop? Usa sa mission work nga akong gidala sa tabid. Paminaw sa kanabitaw sa radyo na may daghan na bang nagwali noon nga kulto diya sa radyo, diya sa television. Kung dili ta founded sa Word of God, emosyon lang ato ang saligan, ang atong pagbati mag-usab-usab. Pero ang pulong sa Ginoo, di ni mag-usab-usab. Muna importante nga founded ta sa pulong sa Ginoo. Ngano ang mga Kristohanon sa first century, dili sila, bisan patyon sila, di nila isurrender ang pagpangalagad sa Ginoo, na-convince sila sa pulong sa Dios. Amen? Na-convince sila sa pulong sa Ginoo. Ngani, na mga missionary nga matug Saudi, ang Saudi, close man nila ang Bible, ang uban itago. Aron mapasok lang yun ang pulong sa Ginoo sa mga nasod nga dili mo dawat sa pulong sa Dios. Pero diri sa Pilipinas, libre ang Biblia. Wa ta did-i pagbasa sa Biblia. Maibog ta sa ubang nasod mga kaigsunan, ngang ilang pag-treasure sa pulong sa Ginoo, labaw pa sa bulawan. Pero diri sa ato ang mga kaigsunan, balo. Giunsa nato pag-treasure ang pulong sa Ginoo. Ang atong Biblia ba? Sa atong kinabuhi. Naunsa ganito ikatulo nga benefit sa pulong sa Ginoo? Rejoicing the heart. Ikaw pa. Nga benefit sa pulong sa Ginoo, enlightening the eyes. Kana bitang mata nato nag-blarge na. Kristohanong kinabuhi nato nga ang atong spiritual eye nag-blarge na. Ang pulong sa Ginoo mo enlightened ni sa atong kasing-kasing. Amen. Makakuha tag mga idea unsaon sa mga idea sa kinabuhi. Ngano man, gamhanan manggod ang pulong sa Ginoo, mo enlighten siya sa atong kasing-kasing. Kay ang pulong sa Ginoo, living word. Amen. Ikaunom nga benefit sa pulong sa Ginoo ay kalima nga benefit sa pulong sa Ginoo, enduring forever. Sa ato pa di ay naay assurance of salvation sa pulong sa Ginoo. Dunay kasiguruhan, enduring forever. Mahanaw man ang langit ug ang yuta, kung sa Bible, apan ang akong pulong magapabilin hangtod sa hangtod. Ikaunom nga benefit sa pulong sa Ginoo, and righteous all together. Sa ato pa di ay sa sigitag basa sa pulong sa Ginoo, kung buutan ka karon, musamot ka kabuutan. Amen? Amen? Gamhanan man siya. Kung ang imong kinabuhi karon, kaingon man ang 1 Corinthians 5:17, sibisan kinsang hiusa kang Kristo Jesus bag-o nang binuhat, ang daang mabutang nagapangagi na, tan-awa ang mabag-ong butang nagasingabot na. Kung sige pag yung kagbasa sa pulong sa Ginoo, musamot kanindot ang imong kinabuhi. Amen.
Kay ang pulong sa Ginoo maghatag ni sa tao, magtudlo ni sa tao unsaon sa pagkinabuhing matarong. Ang pulong sa Dios. Ika-apat nga puntos, mga kaigsunan. The value of the Word of God. Unsa may value sa pulong sa Ginoo? Tan-awa gali sa verse 10. Sa verse 10 lagi. Unsay value sa pulong sa Ginoo? Atong dunganan og basa diha sa screen. Sige. More to be desired are they than gold, ye than much fine gold, sweeter also than honey, and the honeycomb. Unsa kay ang value sa pulong sa Ginoo? Ahamay mahal ang gold, pulong sa Ginoo. Ang magsusulat niya siya, more to be desired are the than gold. Sa ato pa, ang value sa pulong sa Ginoo, labaw pa siya kamahal sa bulawan. Amen. Labaw pa siya kamahal sa bulawan. Nahibalo ba mo, nganong nahimong mabulokon ang atong kinabuhi tungod sa pulong sa Ginoo? Unsa ka ang dangatan sa atong kinabuhi kung wala ang pulong sa Ginoo? Ang magsusulat, nag-ingon gyud, labaw pa siyang tinguhaon kaysa bulawan. Di lang kay bulawan ang iskutan diha, kundi hidden much fine gold sa ato pa, kanabang bulawan nga pwede 24 carats. Kaya na may bulawan nga i-process pa. Pero ang kamahal sa pulong sa Ginoo, labaw pa siya kamahal sa gi-process nga bulawan. Amen. Og ang katamis sa pulong sa Ginoo, unsa man? Sweeter also than honeycomb. Sa ato pa, tamis pa sa dugos ang pulong sa Ginoo. Amen. Muna nga i-challenge yun dito sa mission work na to. Ako yung i-challenge sa mga bata. Kinahanglan nga naagi Biblia adlawng Domingo. Magdala yun mong Bible adlawng Domingo. Di manggali ta malimot og dala sa atong cellphone. Unsa pa ka ang pulong sa Ginoo nga ang benefits niya grabe kayo. Labaw pa sa bulawan, ang iyang katamis labaw pa sa dugos. Amen. Dayon katapusan, the blessings of the Word of God. Unsa may blessings sa pulong sa Ginoo? Tanawas yung Bible, verse 11. Tanawas yung Bible sa versikulo 11. Unsay gayon diri? Moreover, by them is thy servant warned, and in keeping of them there is great reward. Unsa man ang reward? Panalangin. Amen. Ganti. Panalanginan ta sa Ginoo kung atong tumanon ang pulong sa Dios. Mo may gingon diri. And in keeping of them there is great reward. Wala mingon ang Bible nga and in keeping of them there is reward, kundi great. Amen. Great reward ang atong pagkep sa pulong sa Ginoo. Tanawa ang Josue 1:8. Unsay nakanindot sa pulong sa Ginoo? Josue 1:8. Atong tanawon sa screen. Okay. 1:8. Okay. Unsay gingon diha sa pulong sa iyo? This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. Old Testament ana. Unsa gali ang pagmeditate sa pulong sa Ginoo? Day and night. Ha?
Then unsay gingon diha? That thou mayest observe to do according to all that is written. Sa ato pa di lang kay mag-meditate ta day and night, kundi kanang word nga observe mo na siya ang pagbuhat. Unsa imong na-meditate sa pulong sa Ginoo, buhata. Ayaw paglangay-langay. Buhata mo nang gingon diri, and by keeping of them there is great reward. Then unsa pay gingon diha? Okay. That thou mayest observe to do according to all that is written therein, for then thou shalt make thy way prosperous. Amen. Kanang way diha, dili na dalan nga literal, kundi mga pamaagi. Gusto kag mo prosper ka sa imong business, mo prosper ka sa imong trabaho, prosperous ang ingon diha. Pero kanus-a mahimo nga i-prosper ka, kung atong tanawon ang context, kinahanglang mamalandong ka adlaw og gabi. Unsay atong pamalandungan, dili atong mga problema, pulong sa Ginoo. Dayon di lang kay mamalandong adlaw gabi, kung imong obserbahan, giingon diha nga kinahanglan nga mag-observe ka. Buot pasabot, buhata ang imong napamalandong. Unsay result? Namalandong ka, mibuhat ka, unsay result? Prosperous. Amen. Mu prosper ka, panalanginan ka. Then unsa pa gyud diha? For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Kaya na may prosper pero dili good success. Ang gingon diha, good success. Unsa gingon sa Bible, ang panalangin sa Ginoo walay pakapin nga kagulanan. Amen. Kung ang Dios mo panalangin, mag-enjoy ka sa panalangin sa Ginoo. Munang ingon diri sa pulong sa Ginoo, and by keeping of them there is great reward. Josue 1:8, duha ang gisgutan diha, i-prosper niya ang imong kinabuhi. Din di lang kay i-prosper niya ang imong kinabuhi, napagyoy good success. Kabantay mo kung ang Kristiyanon faithful sa Ginoo, nagi panalangin sa iyang kinabuhi. Kung faithful bitaw ka, nagsunod yung kaspulong sa Ginoo, iya kung mag-isip tag blessing, di lang kay kwarta. Una nga blessings diya, nahimong panalangin ang imong kinabuhi ngadto sa uban. Di ba mo manay kanang good success nga magtan-aw ang uban sa imong kinabuhi mabless, mingon nga someday gusto kong may sama niya. Nga maglantaw pa lang gali ang imong igsuon sa imong naong madasig na si pagpangalagad sa Ginoo. Amen? Good success na. Nga nahimong blessing ang imong kinabuhi ngadto sa uban. So ning taknaas kabuntagon mga kaigsunan, unsa may application nato? Anita sa application sa pulong sa Ginoo. Tanan nga imong mabasa sa pulong sa Ginoo, ayaw pagpabilin nga magbasa lang ka. Kay ngon ang Bible, sa Mateo, kung ang usa ka tawo taman lang sa pagpaminaw, pero dili mo buhat, sama siya sa usa ka tawo nagtukod sa iyang balay, ibabaw sa balas. Pag-abot sa kusog nga hangin, kusog nga balod, nga muhapak aning mo nga balay, kining mo nga balay mapukan. Pero ang usa ka taong maalamon, maminaw siya sa pulong sa Ginoo, buhaton niya ang pulong sa Ginoo, gipakasama siya sa taong nagtukod sa iyang balay, ibabaw sa bato. Bisan unsa ka kusog nga hangin, unsa ka kusog nga unos, nga muhapak aning mga balay, magpabilin siyang magbarog, kang iyahang patukuranan, ligon.
Again, ninitaknas kabuntagon, ang gusto sa Ginoo, dili lamang tamanta sa tigpamati, apan magbubuhat usab sa pulong sa Ginoo.